Love you. Love you. Dala na ko ni Mugyo. Hindi mo kong gipinasan. Hello guys, it's Born to be Cool. Karong adlaw, day off na ako. Ako'y plan nga i-prank akong uyab. Layan ako nga dili ko mo text full day. Og asa ba ni taman. So karong orasa kuha na siya, alas 9. 9:06. So akong salayan nga dili gid ko mo text saya unsa kaya yang reaction or motawag man gini siya. Let's go. Hello, inigmata mo gud namo mo text dahil me good morning. Then i-update namo kaunsa nami or asa nami. So sulayan gyud nako kung dili ko mo text or dili gyud ko mo update sa iya. Unsa ka iyang reaction gyud. So karon guys, manilig ako. Walis ting tang. Yeah. So, mana ko panili guys. Karon na sad, mamahaw na sad ko. So, among sudan karon is tinulang isda. Dayon, sinugpang isda o pinarito. Wala pa gani ko kasugod og kaon. Yan na, nanay miss call. Ang oras is 9:51. Miss call na gid siya. Patay. Na-charge dahil ko sa akong cellphone. Miss call na miss call. Usa ka miss call. Lang taon ang cellphone. So, let's check. Nano po, duha ka miss call, guys. Duha ka miss call. Isa na ako tubagon para mabalaan ako kung unsa iyang reaction through text. So, karon guys, sunod na sad, manglaban na sad ko. Labadami, labango. Let's go! Nahuman ako glaba guys. Anong di ko ma-board basta maglaba kay inaani ang music. Hello guys, human ako panghalay. So okay. Karon na po guys, ako na pong limpyuhan ang butanganan sa akong iro. So here. Guys, nalimpyo na gid siya. Nalimpyo ng butanganan sa akong iro. So, timing po kayo ng hitabuan na ini-text na ko. Yan na siya. Nako, expired na. So, nako ikarason nga, di ko makatext karong adlaw. Yes! Ako pa ba nito bagon? Nitawag na gid siya, nitawag na gid. Di na gid siya makaantos kanang wala ko nag-text sa iya. My God! Miss call na gid. Manamang kong panglimpyo sa iyang butanganan. So, ang ibutang na pod. Ako na po siyang liguan. Maligo na to. So, maligo na mi guys. Let's go! Shima! A few moments later. So, mana siya kaligo guys. Chickens na. Very good.
Ako na siya maligo. Yeah, come on. Wala pa ko nakaligo kay nang laba pas mama. Makagilty na kayo kinitawag na sad. Di sa nako tubagon guys. Anarag mo text. Text na gud siya, wa na gud siya kaantos. Inaani gud ka caring akong uyab. Kaya matingalan na gid nagwalay kontak-kontak, walay text. Matingalan na gid na. So, ang una nga text, ana siya nga, asa man ka, nga dili man ka motubag tawagan. So, ay kadua, ganina rabi akong buntag tinawag nimo. Sorry kay Buds, makagilty kay good. Eu quero tchu-tcha-tcha, tchu-tchu-tcha, já cantei bará-bará, já cantei berê-berê, já cantei o tchu-tcha-tcha, pra você fiz lelê. Dumadaan ng bakla. Nitawag na po siya guys. Di sana ako tubagon kaya wala pa may ka-text. Na 7 missed calls na gid siya guys. Buds, sorry jud kayo Buds. Hello guys. Man akong kaligo. So nara sa text dire. Gisapot na ko. Patay gid ko ani. So ang ikaduha niya nga text, wala ka kabalo sa akong kakulba na wala jud kami text nako. Ug tawagan sad ka. Dili sad ka motubag. Unsa na mura man kag walay uyab? Patay. Kuno gani siyang tubagon. Labad. Nara ko rin balay. Kuan, dakan kong gibuhat. Ha? Patay, kipalungan ko. Finish na. Labad. Doon sa data. Ha? Doon sa data. Isulayan nung na ako, nga di ko mo text. Ito ba yan doon sa data? Di ko... Sige na. Ulihan mo kanyo padayon na rin. Ang gone wrong. My God. Ayaw ko kataw kay wala ko nalipay. Wa ka kabalo dagan kong gichatan kay nabalaka ko nimo. Nya imura kong katawaan. Atay. May panagupang tawo. Tawagan na jud na ako ni kay patay na gyud eh. Sorry, you do not have enough load in your account to make this call. Na. Wala mo dito kay load. Para sa information, Patay. kung di ka muna makapag-load sa ngayon, merong load bonus na 20 million. Gosh. What? Text na sad. I hate you. Patay na gyud. Kadua. Pag-practice na pud nga walay uyab. Gasugod naman dai ka. Salamat. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Hindi ko maintindihan. Meanwhile. Nakapalod na ko guys. Murag ako gyud ning tawagan kay di na gyud na magsilbi. Na di na gyud mo tubag. Sorry bad. Bad. Sorry. Sorry na. Pangita ko, flying ka trippingan na yun. Ko trippingin ko sa Denver. Nagede na mo usab. Sorry na good bad. Ito din mo gusto ha. Kabalor ako sa imong Wala, kabalo nga. Tapos ganyan ako tinawag sa mo gayang buntag. Imo kong gitripan ka, imo kong gitripan. makabalor ako sa imong reaction. Hindi ko maginanap ko, di ba gusto ko? Kulbaan ba yung pusta? Magane. Salamat bad. Salamat yung hindi nakasalamat. Hindi nakasalamat. Buwang ka? Kay concern ka na ako. Pero ikong kripid yun. Ayun ikong kripid. Practice naman di ka. Nga wala kay uyab. Di yun ang pinuson. Amaw. Kabalor kay ko sa imong reaction bad. Pero alangin naman dagdagang tao ni mo. Yeah, sorry na bad. Love you bad. Good ni mo. Love you bad. Good. Bad. Sorry na bad. Hello? Sige na. Sorry na. Well,
kasabot nga nang gibuhat na nimo. Ano ka nanawag ko? Karon ng pagkuan, hapon na. Wala ka kabalo nga nanawag ko? Ay, maguning gamay yung cellphone. Kaya bego ka cellphone ako gitawagan. O, lagi, sorry na. Hala, patay na gyud. Kayo. Wala mo ko ni juta eh. Gani, kayo kung may duty ka. Mas kung kailangan ko dyan, burn buwang ka. Amaw, eh, paghilak, amaw. Buwang ka. Ano ni katawa ka? Ganapot ko. Ano ni katawa ka? No. Sorry, bad. Kita na ko dito gamay, tinutol ko. Buwang ka. I-block ko ni mo, klaro kayo. Nakatawa-tawa ka. Mabidyo ka no. Mabidyo ka. Mabidyo ka no. Dili na ko ni mo, Jo. Dili na ko Love you. Love you. Dili na ko ni mo, Jo. Di mo kong gipinahangan. Hello, bad. Buang jud ka. Na-prove gina ako, buds, nga love gyud ko nimo, buds. Kaya, Ga, care jud ka sa ako at. Dira, kailan ko ni mo. Sorry, buds. Dira, I love you. gibot. Thank you kay buds. Thank you kayo. Ka-care gyud ka sa ako ah. Kiri-kiri mo na. I love you, buds. Unsa go trohan? Laban ka na. Bulagan? Buwang? Laban. Pinahangan. Sorry, buds. Ayun, siya kapakul ko. Nga na, basan. Kabalo ka. Nasabot mo kakul pa kayo. Ningon si Joy Joy upuan. Katulog pa ka kawa niya. Wala daw ka ni Bakod. Oh, tumala ko una-unaon. Wang ka. Sorry. I love you, buds. Love you, gusto siya. Dili man ta kayong anak. Text man ta anak ko. Good morning. Wala kayong text. Mo gani na nabiyat ta. Gani, no? Ano mong dili mo ka mo text? Ngayon mo kong tripod. Wala po to. Kulang na lang dun. Ang ilan tao sa chat. Kinta ritual siya. Tayo mo nga kay away palantaw ka. Kadi po tutugagin mo mama. Ako mo gudog kun sabo. No, di ay. Magapungaw ka. Dili man god. Joke naman god, amaw. Wrong dud ka po. I love you, buds. Di ay. Matanggawan. At least na-prove na ako nga na gid ay. Thank you kayo, Lord. Thank you kay Lord. Nga inana kong uyab. Dili ba tayo ko yung ana atong una? Di rin biya. Di magsige magkug-text kanang dili maka-text ba? Kira ba nang dili makatigbalik kung nang dili ko sa buko na kung tao ba niya ang buto dyan kung wala ka bantad sa kita. Gani. Sorry, boss. Nabiya ko mag-update biya ko dayon. Gani, ulban sa puto, anong na yung anak ko? Ulban sa dumang mo di tumutugan. Wala na naman tagling tao ni Tata, di siya tanak ko si Ana. Ah, Hindi na naman kung dito kalma naman mo dapat mga kung saan sa buwang ka. wow, ka-sweet. Salamat, buds. Ito nga, nangyayta mo rin lain. Buwan sa puto. Gani. Thank you. Natawa ra ni sa Facebook, buds, ug sa kuan sa YouTube. Natawa ra sa YouTube. Ako pinasapos na ako yung gift lang. Nahanda ko may balo sa imong reaction. Wala ka po yung puto. Magani. Sayop ko, sayop. Dito na makakimok lang. Cute. Love you. Okay, I love you.
Yan na, lami kayo. Sige, bye-bye. Bye. What's up? So, mo na to siya, guys. Mo na to ang kuan. No text, no answer to calls to girlfriend. So, mo na to siya yung reaction. Ang plano na ko is full day. So, wag siya kabot to full day. Kaya lisod pa kayo. Nangisog naman. So, mga 3 ragi siya taman. Kada adlaw yung mag-update, mag-text, mag-call. So, mo na patingala gyud kung dili siya maka-text, dili makatubag. Mo na siya, guys. Andi gyud siya maayo nga prank, guys. Kay mag-worry gyud atong uyab. Pero ako lang gisalayan og unsayang reaction. Og thankful po ko nga mo ato yang reaction, mag-worry gyud. Magka-care gyud siya sa kuha. Thank you kayo. Thank you, Lord. Og sa mga lalaki nga ana ilang uyab, ay nagigbuhi guys. Kay kuan, blessed gyud kay mo na, blessed gyud kay mo. Na nakakita mo ng ana nga babae. Salamat gyud ko nga ina na ko uyab. So salamat kayo. I love you, bro. And don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para ang-update mo sa mga new uploads. So, magpabilin tanggahi. See you in my next video.